Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabato na ninyo pagpalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mayong pagpatalinghog kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usakatak ng tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kinikaroon ng inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usang ang inyong makauban ining higayona, aron igahato diha kaninyo ang mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga gitudlo ni Master D kanamo amo usab nga gipaabot diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung ano na may mga basahon o referensya nga mong gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O katong programa, padayon nga inyong mapaminawan dinhi nining maong sibihan sa RPN, DXKO Teleradio 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Matag adlaw Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Live usab kita sa Facebook. Ninikaroon niya inyong pagbatalingog ug makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Ug ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City dunay tay programa, dinhi sa Toledo City, dinhi sa Surigao City ug dinhi sa Butuan City. Og diniman og dinhi usab sa Bayogan City. Dinhi usab sa probinsya Bukidnon, dunay kitay programa dinhi sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City og dinhi sa Dipolog City og dinhi usab sa Calamba, Misamis Occidental. Og dinhi sa Misamis Oriental mabati usab ang atong programa dinhi sa DXRO Radio Ultra 1188 ang dial sa inyong mga radyo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Diniusab sa Kabusis Power Radio 97.9 FM dinis Villanueva, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw kita nga Domingo. Og diniusab sa Kabusis or sa B Radio 105.5 Boycorat FM dinis sa Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og diniusab sa Real Beat Radio 104.9 FM dinhi sa Ingog City mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Og kumusta sa tanan nga nagapatalinghog og nagasud-ong kanato via Facebook live sa Facebook mga kaigsunan doon na kita mga panimbayahon sa mga kaigsunan nga niya naminaw sa Alabama, Tennessee, West Virginia ug Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Amakitan Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato live via Facebook from United States of America. Ato sab nga gitimbaya nga ato ang igsuon nga kanunay nagsunod usab, Engineer Brother Derwin Mangalos. Atong igsoon dinhi sa Tagaluan, Misamis Oriental Brother Jirid Kila. Ato usab nga igsoon nga nagasudong sa Facebook live, Sister Sabilin Dandasan Maxian. O gingon man sa atong higala nga nagapaminaw usab nagasunod kanato dinhi sa Katmon, Cebu, Brother Jimmy Ditsos. Atong igsoon nga nagapatalinghog nagapaminaw usab niya sa Imelda Duero Bohol, nila ni Ruel and Amortisa Mangalos. Mga kauban nga mga ministro dinhi sa Cebu City, Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta,
Brother Juan Dilatorio o Brother Dennis Gonzales mayong pagpaminaw kaninyo. Sa tanan nga na maabot og nagapatalingog kanato nining atong programa karon kamo na niana ang among gipanimbaya. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Ako po dagi kumusta ang mga kaigsunon usab na sulod sa PBCM compound, labi na sa kauban nga mga ministro diha sulod sa PBCM compound, Brother Hermones Macarayo o uban pa diha, sa akong pamilya, sa akong asawa, si Sinaida o sa akong mga anak. Og ninigayon na ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga ebanghilista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga kahigalaan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Chabet. Magapakiguban karon nining usa ka taknang tulmanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, niya pa ang kauban nga ministro magapaila. Kumusta usab kini si Brother Cesar Pateo, magapangumusta gahapon kaninyong tanan mga higala o mga suki na mong tigpaminawan. Kumusta kaninyo? O ilabi na gayud sa atong mga kaigsunan diha dapit sa Bohol, mga Divino Family, kumusta kaninyo? O sa uban nga mga dapit nga dili pwede nga tagsa-tagsaon mo namo sa pagpangumusta tungod kay mahurot man ang atong oras. Mao na lamang nga amo na lang pagpanghinaot nga unta sa kanunay ana kamo sa kabaskog sa lawas aron nga inyo kaning sundan kining mga programa sa PBCM mga Langitnong Lamdag sa kinabuhi. O karon sa dili paglangan ibalik ko kamo nga to kang Bradroni aron sa pagisgot sa mong tema. Nilihigayon na mga higalag mga kaigsunan, Brad Cesar, Brad Mario, dili na ito makauban usa ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Eugenio tungod kay doon na siya importante kayong giasikaso nilihigayon na. Busa kita lang iyang gitahasan karon sa pagpahigayon sa atong programa para maipaabot nato ang mga kamatuoran din gitudlo ni Master diri kanato o ato sa magipaabot diha kaninyo. So ato lang ikumusta si Reverend karon nga nagapaminaw sa atong programa. Dining higayon na mga kaigsunan ang topiko nga atong pagahisgutan, may kabahin kini sa pagpadayag sa mga usas mga doktrina o mga doktrinas pagtulunan sa PBCM nganong ang tao diha na gyud moalagad ug mosangko na gyud sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo nga among gipailang katumanan nga nagpakatao mao ang magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior. O dili kalimot nga daghan kayo ang nagasupak niining mga pamagiya sa among pagpanudlo nga gikan kang Master o mao kana ang atong hatagan sa mga pagtubag ug among iplastar mga kaigsunan. Luna usab pagtulunan nga atong hatagan pagtubag kay matod pa nila kini kunong among pagpatawag og Christian diha sa pagtulunan sa PBCM usa lang kuno kini kapantalya. O niya kini sila mga tigpamaba sa pagtulunan ni Commander Lahi mga kaigsunan nga doon na sila usay mga magwawali diha na ilang gibuhian dili kanamo unya ilang hilabtan ang among dapit nga di man lagi sila moila nga ang Dios na tulo ka persona kay para nila usa ra gyud ang persona sa Dios og diha ra gyud sa atong Ginoong Jesucristo makita. Samantalang sa pagtudlo ni Master lahi ang persona sa Amahan, lahi ang persona sa Anak ug lahi ang persona sa Espiritu Santo. Ato sang ipabati alakbit gamay ang ilang hilabot sa pag-mention nga di nila dawaton nga ang among gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo nga si Master nga niya nagresidensya o nag-main office sa barangay San Antonio, Jasaan, Misamis Oriental og ilang gisaway kay naa kunoy mga Dios nga nagpaila dili kuno magpalipat-lipat kay naay Dios nga nagpaila na kuno sa Davao napud kuno sa Jasaan. Atong ipabati mga kaigsunan. Pag ipaslunggan, wa ni mo gila. Tanaway sa Biblia. Ha? Kimabot ang panahon ni Igsoon nga kining Diyos ngayong gitamay, Diyos ngayong gibibiyay, Diyos nga wala niyong ila Igsoon. Mura niyo makita ninyo inigabot sa panahon nga kanang Amahan, kanang Anak, kanang Espiritu ngayong gisgutan Igsoon. Ang iyong makita nga persona wala lain si Ginoong Kristo ra. Ha? Si Ginoong Kristo ra. Mga pilagan ako suking tibuminaw, ayon na nilibog-libuga yung una Igsoon. Isintro ang usa ninyo kapag tuo ug usa ka gugma sa usa ka Dios nga mao si Ginoong Kristo. Kaya na ba Diyos ron? Ha? Na Diyos Davao, na Diyos dili saan? Ato nabati mga mahal nga tigpaminaw nga dili kuno libog-libogon daw ang unahuna kay daghang kuno Dios nagpaila na Dios Davao na Dios sa Jasaan. Wala lain ang ilang gipadungog-dungog diha niya na mao ang among gipailang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior. Unya matud pa po nila
Brad Cesar, Brad Mario, nga kinikunong atong pagpatawag sa pulong Christian, pantalya na kuno niya, ato sang ipabati Japon, kaya dinita mo pasikad Japon sa atong mga pagtubag, ni atong paminawan. Kung kung ikaw, tinuod, nag-ilan mo ng Ginoo, di kakakog ingon nga si Kristo na pasmuan. Nga sa ingon ko no, murakulog na buong sa patay lang kaya isgutan. Igsoon, pantalyaran ninyong pangalan ni Ginoong Kristo. Wanay klaro, igsoon. Atong nabati nga pantalyar kuno ang atong pagpaila sa ngalan sa atong Ginoong Kristo atong ibalik. Murakulog na buong sa patay lang kaya isgutan. Igsoon, pantalyaran ninyong pangalan ni Ginoong Kristo. Wanay klaro, igsoon. Karon atong nabati mga kaigsunan, dinhi mo pasikad kung kinibay ilang pag-ingon kanato Brad Cesar, Brad Mario nga pantalya lang ang atong pagpaila sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Tungod lagi kay nagpatawag ta sa atong pagpatawag nga og Christian o Kristiyanon kay diha sa litra sa pulong nga PBCM nga kun hubaron ang definition sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries. So naa na ang Christian, napod ang ngalan sa nasod nga Pilipinas. Muna atong isaysay kanila kung kinibay pantalya lang ba ang atong pagpatawag og Christian. O gano pong nagpatawag tag Christian, unya nganong niapod pidala sa atong pagtulunan ang ngalan sa nasod nga Pilipinas. Karon Brad Cesar, unahon nato pagsosyo sa ang kapanahonan sa atong Ginoong Kristo nga sila sa ilahang kapanahonan sila gitawag una og mga Kristohanon. Kay daghan man karon mga pagtulunan nga nagdala pud ining Kristohanon. Apil na pud ta, pero tanaw na to kinsa karon ang mga tinuod nga Kristohanon ining atong kapanahonan nga mooy paminawan og tuuhan sa mga tao karon nga nangitag kamatuoran. Sa Biblia Brad Cesar atong susihon, kinsa ang unang gitawag og mga Kristohanon ug asa sila sugdi sa pagtawag og Kristohanon? Biblia ang atong patubagon dili kay sa binaba lang, dili sama nining ato ang kaatbang magbinaba ba nga pantalya lang kuno ning ato ang pag inuntang pagpatawag og Kristohanon. Ang Biblia may atong sayron kung kinsa katong unang mga Kristohanon nga wala nila kini may sabti. Giingon dinhi sa buhat sa iyang kapitulo 11 bersikulo 26 nag-ingon. Og sa iya nang nakit-an siya, iya siyang gidala sa Antioquia og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nagkatigom sa iglesia ug ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Kung mao sa unang kapanahonan Brad Rome, amin na Rene, amin na Brad Mangalos, ang mga Kristohanon sa unang kapanahonan dito gisugdan pagtawag sa Antioquia sumala sa atong nabasa sa Biblia. Okay, so ang mga unang gitawag og Kristohanon sumala sa Biblia gibasa sa kaubang ministro mao ang giingon nga ang mga tinun-an ni Kristo kining giingon og sa iya nang nakit-an siya iyang gidala sa Antioquia og sulod sa tibok usa ka tuig sila nagakatigom sa iglesia. O ilang ipanudluan ng usa ka dakong panon sa mga tao sa Antioquia ang mga tinun-an dito sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Ang mga tinun-an mo'y gitawag og Kristohanon dito sila sugdi pagtawag sa Antioquia. Ang basahon tani sa English kining Kristohanon mga mahal nga tigpaminaw naman ta English ng Biblia gingon kini sa pagpahayag mao gyapon Acts chapter 11 verse 26 gingon, and when he had found him he brought him unto Antioch, and it came to pass that whole year they assembled themselves with the church and thought much people, and the disciples were called Christian first in Antioch. Katulad mga tinunan mo tigitawag mga disipulo, disciple sa atong Ginoong Kristo og didto sila o nagtawag Kristohanon o Christian sa Antioquia. Unya ang katawagan naman mga mahal nga tigpaminaw nining mga tinunan nga didto sila o natawag Christian or Kristohanon sa Antioquia. Mao kini ang Iglesia ni Cristo or Church of Christ. Niyatay Biblia nga Holy Bible from Ancient Eastern Texts by George M. Lamsa translation. Niyatay ipakita sa kamera niya mga mahal nga tigpaminaw. Masahon ako ang Acts chapter 20 verse 28. Pabor ko naman ang Biblia gingon dinhi. Take heed therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ which he has purchased with his own blood.
So ang katawagan kinsa kato ang mga disipulo o mga tinun-an nga gitawag Kristohanon, dito sila una gitawag og Christian sa Antioch, mao katong gitubos sa dugo sa atong Ginoong Kristo gitawag og Church of Christ o sa Cebuano pa Iglesia ni Cristo. Naabagid sa Biblia, Brad Mario, nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo gitawag sila unang Kristohanon dito sa Antioquia, gitawag gid sila sa ngalan nga Church of Christ o mga iglesia ni Kristo sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Brad Rune, sumala sa Roma sa iyang kapitulo 16, versikulo 16, giingon sa pagpahayag, pagpangmustahay kamo ang usa pinaagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Bosa, matin-aw mga higalag mga kaigsonan, gitawag og mga iglesia ni Kristo, ang mga disipulo o tinunan sa atong Ginoong Kristo, sila mo'y unang gitawag og mga Kristohanon or Christian. Brad Cesar ang pangutana, kinibang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo magitawag, unang gitawag og mga Kristohanon, kinsa ang ilang gimantala? Nagmantala ba sila sa ngalan ni Jehova o nagmantala ba sila sa dapit sa Espiritu Santo o ang sentro nga ilang gimantala mao gyud ang ngalan sa atong Ginoong Kristo? Ang unang Kristohanon nga mao kadto ang gitawag nga dito gisugdan pagtawag sila Kristohanon sa Antioquia. Ang ilang giwali dili ang atong Ginoong Jehova, dili pod ang Espiritu Santo, kundi ang ilang giwali exclusive lamang sa pagwali diha sa atong Ginoong Hesukristo. O kana atong basahon ang Kolosa sa iyang kapitulo 1, versikulo 27 ngadto sa 28 giingon. Gimbutan sa Dios ang pagpailangat to kanila sa kadako kayod sa mga kadagaya sa himaya sa mong tinago, alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anak ninyo, ang paglaom alang sa himaya, siya mao, siya mao, si Kristo lugar, ang among ginasangyaw sa among pagpanampag sa tanang mga tao, o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao, diya sa tanang kalam, aron among ikapatubang silang tanan, ingon nga mga hingko diya kang Kristo. Sa atong nabasa, Brad Ronnie, ang unang mga Kristohanon maumanto ang Iglesia ni Kristo ang gitawag sa Roma 16:16, Iglesia ni Kristo man to. Ang ilang pagwali dili sila nagwali sa kang Jehova, wa po sila magwali sa Espiritu Santo, kundi eksklusibo lamang nga ilang giwali sa tanang dapit mao lamang ang atong Ginoong Hesukristo. Karon ang pangutana, Brad Cesar, sundan ta ka sa imong pagpahayag nga eksklusibo lamang sentro nga gisangyaw Kristohanon, nga ang ngalan ni Kristo mo ilang ginasangyaw. Sa unsang rason nga dili sila pwedeng magwalig Jehova o di po sila pwedeng magwalig sa dapit sa Espiritu Santo? Tungod kay dunay sukod nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Pagka gihatagan ka ganig sukod sa imong pagwali, dili pwede nga magwali kag lain. Kay sukod gud na nga gihatag sa Dios da nimo. Asa ang prueba nga atong mabasa? O anya, ang ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 o 14 giingon dinhi. Apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod, kundi sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami, ang mga apostol niya, nga itong gitawag og mga Kristohano na dito gisugdan pagtawag sa Antioquia, matud pa sa mga tinunan sa itong Jesucristo, kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang na nagpakabot diha kaninyo dala ang mayong balita tungod kang Kristo. Kung mao ang ila lamang ibalita kay mao isukod kay gihatag sa Dios kadto kanila, dili sila magwali og Jehova, di pud sila magwali og Espiritu Santo. Ang sukod kay gihatag sa Dios kadto kanila mao lamang ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Busa matinaw kayo mga higalag mga kaigsonan sa gisusita sa Biblia ngano nga dili sila magwali sa balita nga Jehova ug di pod sila magwali sa balita nga Espiritu Santo katong mga tinun-an ni Kristo nga gitawag Iglesia ni Kristo ug sila po'y unang gitawag og mga Kristohanon sumala sa Biblia tungod kay may sukod nga gibahin sa Dios nga gihatag kanila nga dili nila pwedeng pagalapason. Brad Cesar, sundan tika sa pagpangutana, kini bang pagsangyaw sa mga disipulo tinun-an sa atong Ginoong Kristo sa ilang pagka-Kristohanon diha sa ilang katawagan nga Iglesia ni Kristo, sa ilang pagka-Kristohanon nga ilang gisangyaw sa Kristo sa tanang dapit, kini bang pagka-Kristohanon nila o kining gingon sa Biblia nga ilang gisangyaw, padayon ba nga isangyaw
magpadayon ba ang tao dina sa pagsangyaw sa kining ilang gisangyaw nga ngalan sa atong Ginoong Kristo nga gitawag sila Kristohanon, Brad Cesar, kini ba po'y pabilinan o dili? Mao ni ang atong sayron kay daghan karon sa mga relihiyon Brad Runi nga ang pagwali sa atong Ginoong Kristo labi na gayud niining ato ang kaatbang karon nga ilang gipadayon ang pagwali sa atong Ginoong Kristo. Ang Biblia may atong pasultihon dili kay kita may musulti. Okay. Ang ilang pagwali wa tay supak nga ang giwali sa mga apostol mao ang atong Ginoong Kristo. Pero katubang wali nga Kristo nga ilang giwali sa tanang dapit sa unang kapanahonan katubay magpadayon. Mao ni ang atong sayron. Mao ni ang pinaka-climax o importante nga masabtan karon sa mga katawhan. Walay lain ini nga nagtudlo kita lamang sumala sa atong mabasa dinhi sa Hebrehanon 6:1 kung kadtong pagwali sa atong Ginoong Kristo padayon ba nining atong bag-ong panahon karon? Ingon ka na dinhi Bibliang Katoliko ni ato ipakita sa kamera. Bibliang Katoliko kini nga gitambayayungan sa mga protestante o mga scholar sa Biblia o mga Katoliko. Adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Okay, unsa ba atong mabasa sa gisitar mong Hebrehanon 6:1 Brad Cesar? Mo ni wala nila basahan, di man pod ni nila basahon Brad Runi, kay mabunggo man sila niini. Busa dili pwede nga lang ni basahon na ato ra kung sayron gingon dinyo. Busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan. Dunay pagpadayon diya sa hingkod nga pagtulunan. Unsa pa? Og dili ta magpabilin sa unang ang nga sa mensahe nga Kristohanon. Unsa ang atong nabasa? Ang gipahayag sa Biblia sa mga apostol, nag-ingon sila, nagdeklarar sila nga matud pa na nila busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan ug dili magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Pagkagingon nga dili magpabilin diha sa unang pagwali sa maayong balita diha kang Kristo, dili pabilinan ang balita o mensahe nga Kristohanon kinsa man kita nga maingon nga atong ipadayon. Karon nasaypa nila Bradoni. Karon Brad Cesar, sundan ta sa pagpangutana. Kay gisplikar man ni apostol nga si Pablo nga dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon og manag-uswag ngadto sa paghamtong. Unsa man ang pagpasabot diay ni Pablo nining mensahe nga Kristohanon Brad Cesar nga dili pabilinan unya ipag-uswag ang tao ngadto sa paghamtong. O niya, gipasabot gahapon kanas mga apostol ilabi na sa atong apostol nga si Apostol Pablo, iya gapong gideklara din sa ato mabasa sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 nganong wala nila ipadayon ang pagwali sa atong Hesus Kristo tungod sa hinungdan. Unsa man ang hinungdan? Na dinhi ang Biblia nang gapoy atong patubagon dili kini atong kaugalingong binaba lang. Doon na kita mga dokumento nga atong ipahayag. Ingon din sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon din sa pagpahayag sa Biblia. Sa Biblia gapong Katoliko nga akong gibasa gahapon. Okay. O giingon ka na din yo. Pahayag dis mga apostola, dili ni pahayag sa PBCM, dili ni pahayag sa mga ministros PBCM, kundi pahayag kinis mga apostol nga dili pwedeng basahon nining mga nagalaing reliyon nga nagdala sa atong Ginoong Kristo. Say pahayag din yo sa real nga mga Kristohanon na gingon din kay ang atong kaalam katong real nga mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, katong real good nga mga apostolis dili ning miangkon karon nga mga kunuhay mga sinugo kuno ni Kristo. Okay, Brad Cesar, na hinaminaw na sila sa imong pagabasahon nganong si Pablo nag-explicar nga dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon. Unsa katarungan ingon din kay ang atong kaalam matud pa sa mga real nga mga Kristohanon na og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Pag ingog dili hingpit, imong ingnon nga hingpit. Apan kung ang hingpit moabot na katong dili hingpit mawala. So ang pagdeklarar sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo ngano ding biyaan tong unang mensahe nga Kristohanon tungod kay kadto dili hingpit sumala sa payag sa mga apostol. Karon Brad Cesar, sundan ta kay na naman nimo ang Bibliang Katoliko gihuwira naman nimo. Unsa ba kining mensahe nga giexplikar ni Pablo dili hingpit? Giansira na sa Hebrehanon 6:1 mensahe nga Kristohanon dili pabilinan. Unya ipag-uswag ang tao ngadto sa paghamtong. Kini bang mensahe nga Kristohanon nga dili pabilinan Brad Cesar kay matud pa dili hingpit ug mawala
Unya dunay hingpit nga moabot kini bay pagwali mahitungod gyud kang Kristo ang gipasabot ni apostol nga si Pablo. Oo, wali gyud na sa mensahe nga Kristo ang giingon nilang dilingpit. Dugangan tang probabradone, pahayag po ni apostol Pablo. Okay. Din ni sa Roma sa iyang kapitulo 10 bersikulo 17 nag-ingon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o ang mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Kato day mensahe nga giingon nila nga dili hingpit mawala kato, pabiyaan kato. Mensahe day kato sa gitawag pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kami nagbuot-buot ko dili. Gibasa lamang namo ang pahayag sa tinuod ng mga Kristiyanon sumala sa nakasulat sa Biblia. Busa matinaw kayo mahigalag mga kaigsunan ng pagpahayag sa Biblia nga ang mga unang tinun-an o unang gitawag og Kristiyanon mao tong mga tinun-an ni Kristo gitawag og iglesia. Nagwali sila sa ngalan ni Kristo pero gisplikar pod gyapon sa mga tinun-an ni Kristo nga ang ilang pagsangyaw sa ngalan ni Kristo gitawag tag mensahe nga Kristiyanon dili hingpit o gatay mawala unya ipag-uswag ang tao ngadto sa paghamtong mo to ilang giwali sa ato pang wala di ay mo na ang mga ministro sa PBC masin mahibulong mo nganong wala mi magwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo kay dunay rason nga among gibasa sa kaubang ministro ang balaang rason nga kini day pagmantala o pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Kristo gitawag mensaheng Kristiyanon dili hingpit o kini mawala inig abot sa kahingpitan timaniha dunay mawala nga hingpit mensaheng Kristiyanon duna poy moabot nga hingpit nga mensahe diha ta ato nang susyon hain kining mensahe nga hingpit nga kapuli sa mensahe nga dili hingpit mo tong Kristiyanon. Brad Mario, ang pangutana tungod kay duna man di ay giingon sa Biblia nga dili hingpit nga mensahe nga mo tong mensaheng Kristiyanon sa ato pa dunay kapuli. Kinsa ba sa Biblia Brad Mario ang gisgotan nga kapuli sa atong Ginoong Kristo nga muni gimensahe sa mga tinunan gitawag mensaheng Kristiyanon? Kinsa ba sa Biblia ang kapuli sa atong Ginoong Kristo? Sumala din Brad Rune sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 sa iyang bersikulo 25-26 sa Bibliang ang pulong sa Dios 25 o 26 nga bersikulo. Oo, gingon din sa pahayag Brad Nakrayo Brad Rune o Brad Cesar gingon kining mga butang nga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ko ninyo gingon apan kun magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ikapadala sa amahan puli kanako bisag diha lang pagbasa matinaw kayo mahigalag mga kaigsunan matud pa sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo ipadala sa amahan puli kanako busa tungod kay ang mensaheng Kristiyanon sa gibasa ni Brad Cesar kaganina Hebreanon 6:1 unang Korinto 13:9 ug 10 ug Roma 10:17 mawala man to kay dili pa kahingpitan dunay hingpit nga moabot nga ang kapuli sa atong Ginoong Kristo mga higalag mga kaigsunan mao ang Espiritu Santo. Karon Brad Mario sundan tika sa pagpangutana tungod kay ang kapuli diay sa atong Ginoong Kristo mao man ang Espiritu Santo unya si Kristo gisangyaw to nila pero dili man magpadayon kadtoy mawala kay dili pa kahingpitan. Kini bang kapuli nga Espiritu Santo dunay mga tawo nga gihimong kasangkapan nga mo'y modala sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo sumala sa Biblia Brad Mario? Sumala sa pagpahayag Brad Rude o Brad Cesar gingon sa pagpahayag sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon sa pagpahayag gingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga nini ang mga malulunda nangandoy sa pagsudong busa dunay gitagna sa Biblia tungod kay ang pagwali sa mensaheng Kristiyanon dili hingpit ug mawala unya pulihan man ang atong Ginoong Kristo sa Espiritu Santo dunay mga tawo gitagna nga gihimong kasangkapan nga ilang ibalita mao na ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga sa walay ko kaulay Brad Cesar atong gipaila sa tanan nga mga nagsunod ug nagpaminaw sa atong programa kita nga mga ministro sa pagtulunan sa PBC mo'y katumanan ini kay niya man nato ang markir o ilhanan kay kita man lang ang nagsangyaw o nagwali sa may balita pinagi sa Espiritu Santo nga atong ipailang katumanan nga nagpakatao nga Dios Espiritu Santo mga itong magtutudlo Master Tomas D. Eugenio. Karon Brad Cesar tungod kay nasusit na naman sa Biblia nga adunay mga tao gihimong kasangkapan nga magbalita pinagi sa Espiritu Santo
gipiyo ba gyud sa Biblia nga kinigyod o dili gyud ang mga tao nga gihimong kasangkapan nga magbalita sa Espiritu Santo o dili ang Hiyuba tungod kay kining Hiyuba sumala sa pagpahayag, Brad Cesar, dili man pud kini itudlo o dili man pud kini siya magpapadayon. Hayan ang prueba sa Biblia nga atong mabasa. Tinuod ka na, Bradone. Dili kita ni ini nagbutbuot. Biblia lang gihapon may atong patubagon. Ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba, wala ka to magpadayon. Dili sama sa uban gihapon nga ilang gipadayon ang pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Ang Biblia may atong basahon, dili kay kami lang magbutbuot nga hagas lugar wala una mo ang pagwali sa kang Hiyuba. Biblia ang atong patubagon. Dinhi sa Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 31 ikama na to sa 34 aron madali ingon ka na dinyo. Ani at karon ang mga adlaw maabot nagaingon si Hiyuba. Iman anha si Huban ini nag-ingon nga moabot karon ang mga adlaw nagaingon si Huban. Unsa man ni ang giingon ni Huba? Ha? Nga moabot ang mga adlaw. Giingon ka na din niyo ako usbot nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Muposta ka dali, Brad Cesar. Unsa man ang giingon nga bagong tugon nga pagabuhaton sa Ginoong Hiyuba nga unang gi-address dito sa katawhan o sa balay sa Israel? Brad Cesar, unsa kini bagong tugon nga gipahayag sa atong Ginoong Hiyuba nga gipahayag o gisulat ni propeta Jeremias? Narang tugon nga gipakita sa atong Ginoong Hiyuba nga bag-o kining tugon nga iyahang gisaysay ingon din niyo sa 34 sila dili na gayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Hiyuba kay silang tanan na nagpakailan na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Hiyuba kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayod dinunduman ko ang ilang mga sala. So dili kita nagputol sa pagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Mismo ang atong Ginoong Hiyuba mao'y naghatag og tugon ngadto sa katawang Israel nga iyang ngalan dili na itudlo. Hawkam nga miingon lang gapon ta itudlo gapon nato ang atong Ginoong Hiyuba. Ang Biblia man nagsulti nga mao na ang bagong tugon nga gihatag ni Hiyuba ngadto sa balay sa Israel nga iyang ngalan di na angay pang itudlo. Basta dili gyud mo lugar nga ang kapuli nga pagmantala sa balita sa dili kahingpitan nga mao ang mensaheng Kristohanon, mao ang pagmantala sa ngalan ni Hiyuba, Brad Cesar. Mario, mga higalag mga kaigsunan, tungod kay daang gibuhatan na kini og pagpahayag gitagda ni propeta Jeremias nga dili na itudlo o dili na imantala ang ngalan ni Hiyuba. Busa mulusot gyud ang gihimong kasangkapan sa Dios nga mga tawo nga gitagna sa unang Pedro 1:12 nga mga tawo nga magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo nga sa ako nang gikaingon ang katumanan mao ang mga ministro sa pagtulungan sa PBCM. Mao kana mga kaigsunan ang gihatag nga pagpahayag nga among gibasihan ngano nga kami sa among kapanahonan wala nimi magwali sa ngalan ni Kristo pero bisan og gidala namo ang pagkakristohanon nga gialaan sa uban nga usa lamang kuno ka pantalya dili mga mahal nga tigpaminaw nasayod pa na nila kana. Tungod kay sa amo ang dapit nga wala mi magwali sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nabasa sa Biblia giesplikar sa iyang mga tinunan nga dili pa kadto mao ang kahimpitan og kadtoy mawala. Karon niya ta sa ilang pag-ingon nga sa ipan nila Brad Cesar sa pag-ingon nga pantalya lang daw ang atong pagpatawag sa pagka-Christian o Kristohanon tungod sa litra nga PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Atong ihayag o isaysay kanila nga kining ato ang pagtulunan sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Naristro kini sa ato ang gobyerno og naristro kini sa Securities and Exchange Commission niadtong August 12, 1971 ubos sa numero 45103. Unya na dinhi na apil ang pagparistro ngano nga kita nagpatawag og Christian og ngano pod nga niya sa Pilipinas ug ngano nga ang ngalan sa nasod sa Pilipinas giapil man nato sa pagngalan sa atong pagtulunan nga mo ng PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Basahon ako ang atong Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Nurses Incorporated Articles of Incorporation and New Bylaws. Ani ko mabasa sa page 5 dinhi sa numero 5 ngadto sa size mga higalag magagisunan ninyong paminawan. To make known that this association calls itself Christian
a term that is a noun is a person who believes in Christ, and as an adjective pertains to the historical movement stemming from Christ, and also believes in the doctrines of Jesus Christ and accepts His divinity. Ato pa, kiniday alang sa pagpahibalo nga kining atoang asosasyon, nagpatawag og Christian, nga ang termino nga gigamit kung sa noun o sa katao nga mituo ni Kristo, o kung sa adjective, nagtumbok kini sa makasaysayanong kahiliukan nga kani gisugdan sa atong Ginoo Kristo, ug usab kining gitawag Christian nga gitawag ning ato ang asosasyon sa PBCM, nagtuo usab sa mga doktrina ni Kristo og miila o bidawat sa iyang pagkadios. Sa number 6, to make known that the Philippines, the land of promise, situated in the Far East with 7,107 islands, is the country where the prophesied ship of the Holy Spirit would be fulfilled in the Filipino race. Sa ato pa, giapil ini nga sa pagpahibalo nga sa Pilipinas, nga gitawag kining nasod nga Pilipinas, yuta sa saad, dinhi natumbok ang giingon nga nahimutan sa halayong silangan, nga dunay gipahayag nga dunay 7,000 ka mga isla. Unya diin mao kini ang nasod nga naa ang katumanan sa mga pagtagna sa mga karnero sa dapit na sa Espiritu Santo nga natuman sa kaliwatan sa mga Pilipino nga mga tao o Filipino race. Busa na mga mahal nga tigpaminaw, among gilatid kana sa gobyerno para masayod nganong nagpatawag ang mga pagtulunan sa PBC o Christian o nganong magitawag ang ngalan sa nasod diya sa maong pagtulunan. Unya, mo nagingon nga dili pantalya lang. Kay ginistro ang ganit sa Securities and Exchange Commission ang pagka-Kristiyano o ang pagka-Kristuhanon namo mga mahal nga tigpaminaw. Busa na sa hipan ang pagingon nga pantalya lamang. Karon Brad Mario, tungod balikan ta unang Pedro 1:12 sa pagpayag nga dunay mga tawo nga imong kasangkapan gitagna-daan nga magbalita sa balita pinagi sa Espiritu Santo kita mo katumanan. Pangutana Brad Mario, asa ba mulutaw ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga ang katumanan kita nga mga PBCM nga gitawag usab og mga Kristohanon sumala sa Biblia asa kini mulutaw ug asa gipakasama ang maayong balita. Gipakasama kani marado ni sa bugnaong tubig nga balita. Dinhi mabasa sa atong nakasulat sa kasulatan sa Proverbios sa iyang kapitulo 25, bersikulo 25 giingon sa pagpahayag. Ingon sa bugnaong nga katubigan alang sa usa nga giuhaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa mulutaw sa halayong yuta ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo gipakasama bugnaong tubig. So halayong yuta, hain nga pagkahalayong yuta kini mga higalag mga kaigsunan nga mulutaw ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga gimantala sa mga katawhang PBC nga gitawag usab og Christian or Kristohanon. Kung hain nga pagkahalayong yuta aniya sa James Moffat translation nga Biblia sa Isaiah chapter 43 verse 5 gingon kini, from the far east where will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Basta kung hain nga pagkahalayong yuta, halayong silangan, mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo gipakasamag bugnaw katubigan nga mo'y gidala sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. O unsa nga nasod ang palaran niini nga mulutaw ang balita nga gipakasamag bugnaw tubig, mulutaw sa halayong silangan. Kinibang Pilipinas mo'y katumanan nga makita ang mga tao nga nagwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo kinibang Pilipinas na himutan sa halayong silangan o Far East mga mahal nga tigpaminaw. Ang tubag niya na nga oo. Niya ang referensya nga among gamiton dili kasupak sa Biblia o kay di man kasupak sa Biblia dili matawag nga diferensya. Referensya nga usa ka libro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez nga higalag mga kaigsunan sa page 114 nga nagluhan og a brief history of the Philippines. Gingon kini, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa ato pa sa panahon ni Legazpi, ang Manila mo'y sentro o nagpakita nga sentro sa negosyo din sa Pilipinas o kining Manila nga niya sa Pilipinas, sentro usab sa negosyo patigayon or komersyo nga nahimutang sa halayong silangan. Busa nasa Pilipinas mga mahal nga tigpaminaw. Ang katumanan sa pagtagna sa Biblia nga dunay mulutaw nga maayong balita nga gipakasamag bugnaw tubig halayong silangan haing nga nasod mao ang
Pilipinas. Mo nang giapil sa ngalan sa pagtulunan Philippine Benevolent Christian Missionaries kay di naman mulutaw sa Pilipinas ang mga tao nga gihimong kasangkapan nga ang ilang ibalita mao na ang balita sa maayong balita or maayong balita mahitungod kang Kristo. Bisan pa sa pagbayad nga kining Pilipinas mga tigpaminaw, atong high-tech naman, at tanaw na to sa Google sa dictionary.com o sa thesaurus.com. Gingon kini nga Philippine sa adjective gihatag ang pagpahayag sa definition. Number 1, of or relating to the Philippines or inhabitants Filipino. Sa ato pa, kining Pilipinas, sa paghulagway, matod pa, mahitungod sa Pilipinas o sa iyang mga mulupyo, mga Pilipino. Basta kinaman sa Pilipinas, ang nanimuyo, ang mga lumulupyo, mga Pilipino. Mao ni siyang gipahayag nga dinhi mulutaw sa Pilipinas, halayong silangan, ang mga taong gihimong kasangkapan nga magbalita pinagi sa Espiritu Santo. Mao ninyo nadunggan. Ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga niya milutaw sa Pilipinas, hayan sa Pilipinas, niya sa Mindanao. Kaya ang Pilipinas, nabayan man sa tulo kadagkong pulo, Luzon, Visayas ug Mindanao, ug hayan pud sa Mindanao, niya sa barangay San Antonio, Jasaan, Misamis Oriental. Karon brad, Cesar, sa pagpahayag sa Biblia, tungod kay giingon man nga ang mga tao kita gihimong kasangkapan, kita may katumanan nga nagawali sa may balita pinagi sa Espiritu Santo. Kini ba po'y dunay gidalapod nga timbre, Brad Cesar, ang mga tao nga gihimong kasangkapan nga magbalita sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga kita mo'y nag-claim nga mo'y katumanan, doon na ba po'y timbre nga pagkadadon ini, Brad Cesar? Doon na po'y pagkadadon nga timbre ang gisgutan nga mga tao nga magwali sa may balita sa Espiritu Santo. O manay mabasa ka na, Brad Ronnie, sa Episo, sa iyang Kapitulo 1, versikulo 3. Sa dili pa nato basahon ang Episo, Brad Cesar, ato sang susihon nga doon nagitimbre nga pagkadadon ang mga tao nga nangalaga diya sa dapit sa Espiritu Santo. Sa dili pa nimo basahon ang Episo, basahon sa siguro itong una ang ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 19. Atong basahon ang ikaduhang Timoteo sa iyahang Kapitulo 2, versikulo 19. Ingon nini ang atong mabasa, Brad Ronnie, sumala sa atong mabasa sa Biblia. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarug nga nagdala niining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan managbiya sa pagkadautan. Busa may timbre ang gipahayag sa Biblia nga matod pa ang malig-on nga timbre na. Lig-on nga timbre nga gingon nga ang Ginoo nakaila sa mga iya ug matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Nagdala daw sa timbre sa malig-on, gingon ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagdala sa timbre or nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya. Karon ang pangutana, Brad Cesar, unsa nga timbre ang giingon nga gidala niining mga tao nga diin mo ni ilhanan sa Dios nga siya nakaila sa iyang mga katawan? Unsa nga timbre? Gitugan gapos Biblia kung unsa kanang matanga sa timbre nga malig-on nga mo'y dawaton sa taon ning atong bag-ong panahon karon. Ang Biblia mo ay nagpalig-on. Dinhi mabasa kana sa Episo sa iyang Kapitulo 1, versikulo 13 nagingon. Kayo mo naman nagbisitar, so mo lang basahon. Ako masahon na, akong gisitar ka ganina. Pinagikan niya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo o sa nanagpanuon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. So kung maingon sila nga kita mga piki nga mga magwawali o hilasilas nga magwawali, dili kami matawag og hilasilas kay nabasa sa Biblia nga unsa ang timbre nga pagadadon ning atong bag-ong panahon nga gitawag kana sa Biblia nga lig-on nga timbre kana sa Espiritu Santo. Sumala sa Biblia. So nasayop pa mi sa pagwali sa may balita sa Espiritu Santo. Ikaduha, doon ang mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Gibasa ka na ni Brad Barrio kaganina sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12. How come nga mapiki kami? Ang maayong ta ninyong haton nga inyo ning i-deklarar o inyo ning
inyo ning tubagon nga awa may mabasa sa Biblia nga dunay mga tao nga magwali sa Espiritu Santo, mao na inyong tubagon. Pero kung dili mo makapanubag na kana nagpasabot nga among pagwali sa Espiritu Santo, di lang mo motoo. Busa, dili kinipiki. ang giingon sa Biblia di ay mga mahal nga tigpaminaw nga ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre di ay sa Espiritu Santo nga matod pa nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Timbre sa Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw. Kini di ang Espiritu Santo timbre. Sa kinsa kadtong mga katawan sa Dios nga iya nang naila, nagdala to siya sa marka sa timbre ug matod pa nga nagapabilin sa pagbarog. Unya matod pa nga ang Ginoo nakaila sa iyang mga iya ug ang Ginoo ug ang giingon dayon ang matag usa nga nagapangaliya sa Ginoo, doon na po'y pagbiya sa pagkadautan. Karon sa pagpahayag sa Biblia, kung basahon sa laing hubad, gawas nga ang Espiritu Santo ingon nga timbre kini mga mahal nga tigpaminaw sa katawan sa Dios. Kinsang katawan sa Dios ang ilanan dili magwalig Kristo tungod kay nabasa taman nga dili patahingpita ng pagwali sa ngalan ni Kristo, gitawag binsaheng Kristo aron. Kun dili kadtong nagwali sa may balita pinagi sa Espiritu Santo, may timbre sa Espiritu Santo, nagdalag timbre po. Gawas nga ang Espiritu Santo timbre mga mahal nga tigpaminaw sa katawan sa Dios. Kini pong pagkakristohanon, mga mahal nga tigpaminaw, ingon po nga itimbre or timbre po ni sa mga katawan sa Dios. Nga sa atong kapanahonan, maila ang katawan sa Dios na nagwali sa balita, pinagi sa Espiritu Santo. Niya tayo ang buhing pulong nga Biblia. Ang buhing pulong nga Biblia sa English ni The Living Bible mo ni, basahon ako din sa 2 Timoteo 2:19 sa gibasa ni Brad Sisa, gingon sa pagpahayag din sa nakasulat. Apan ang kamatuoran sa Dios mibarog galig-on sama sa usa ka dakong bato ug walay makatay og dinhi usa kini ka bato nga patukuranan uban ining nasulat nga mga pulong ang Dios nasayod kon kinsa kadtong mga tinuod nga iya ug ang tawo nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan gayud magbuhat sa mga daot. Kinahanglan gayud matud pa dinhi dili gayud magbuhat. Gingon dinhi ang tawo nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayud magbuhat sa mga daotan. Butang gawas diay nga kining Espiritu Santo timbre, kini diay ang pagka-Kristohanon pod mga mahal nga tigpaminaw. Timbre pod ni sa mga katawan sa Dios. Mo nang gidala sa ngalan sa pagtulunan ang Christian diya sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries, kay kining Kristohanon o Christian, ingon usab kini nga timbre diha sa katawan sa Dios. Pero sa among pagka-Kristohanon isip nagdala mi sa timbre, nagdala pud mi sa timbre sa Espiritu Santo, ang sentro nga among gisangyaw mao ang maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Mao na ang matin-aw mga mahal nga tigpaminaw. Nakaron sa pagpahayag sa Biblia, Brad Mario, balitan ta ang gingon sa gibasa ko ganina nga Dictionary of the Bible or dictionary.com o kining pisarios.com nga gingon nga atong nakita sa Google kay high-tech naman lagi nga gingon ang Pilipinas gingon kana nga sa paghulagway mahitungod sa Pilipinas o sa iyang mga mulupyo Pilipino. Unya hibulong ang bang mga tao nga nganong gingalan man ang Pilipinas diya sa inyong pagtulunan nga nasod maning Pilipinas. So tinud ng dili kini bag-o nga ngalan nga ang ngalan sa nasod dag-on nga itawag sa katawan sa Dios mga higalag mga kaigsunan. Kay bisan pa sa unang panahon diya sa katawan nga nangalagad kang Hiuba gitawag og Israel. Ang mahibuluhan nga kining Israel ngalan kini sa nasod. Pero mao kini gingalan pod sa katawan og katawagan sa katawan sa unang panahon nga nangalagad sa Dios. Hayon ang malig-on nga pribak hawang example Brad Mario nga sa unang panahon nga nangalagad ang mga katawan gitawag sila Israel unya kining Israel usa man ni kanasod. Mabasa Brad Rone sa nakasulat sa basahon sa ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 7 versikulo 10 kama 24 gingon dinhi sa pagpahayag. Okay. Gingon ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahamutan kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug sila og dili
Dili na babalhin ni makasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Sa 24. Giingon, ug ikaw nagtuko diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mamahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw ihuba mahimong ilang Dios. Okay, so matinaw mga mahal nga tigpaminaw nga ang mga katawan sa unang panahon nga nangalagad kang Hiuba gitawag og Israel. Brad Mario, sundan ka sa pagpangutana kinibang Israel official gini nga ngalan sa katawan sa Dios nga diin si Hiuba mo'y nagtuko dinhi o diya kining katawan nga Israel. Brad Mario gipahimutang niya sa dapit nga dili mabalhin kinibay official gyud nga ngalan sa katawan sa Dios sa unang panahon. Oo, sumala sa Biblia, Brad Rune, sa pagpahayag sa unang hari, sa iyang kapitulo 18, versikulo 31, giingon sa pagpahayag, ug si Elias mikuha og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila bidangat ang pulong ni Hiuba nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Sa higalag mga kaigsunan, dili bag-o nga sa dapit sa Espiritu Santo na nga ang ngalan sa nasod nga Pilipinas gingalan usab sa katawhan nga mauning PBCM. Tungod kay sa unang panahon, ang Israel nga katawhan, official nga ngalan gyud sa katawhan sa unang panahon nga nangalagad sa ngalan sa atong Ginoong Hiuba Israel o kining Israel usa kini kanason. Busa wala masayop ang among magtutudlo niini nga iyang gihingalan ang PBCM or Philippine Benevolent Christian Missionaries sa katawan nga iyang gitukod nga niya milutaw sa layong silangan sa Pilipinas unya nagwali sa mga balita dili Hiuba dili Jesucristo tungod kay kanang mga buluhatuna gitagaag kinutuban gisplikar ni apostol nga si Pablo og sa dapit pod kang Hiuba gisplikar pod ni propeta Jeremias ang pagpahayag sa atong Ginoong Hiuba nga dili to magpadayon ang bulaton sa pagsangyaw sa mga balita. Busa ang mga tao nga nilutaw niya sa halayong silangan Pilipinas mao ang pagtulunan sa PBCM. Karon kining giingon nga nganong nagpatawag mig Christian nga nabutang sa baylos kaganina naagig ni basihanan namo mga kaigsunan katong giingon nga sa pagpahayag nga sa pagpahayag kaganina nga nituo kita sa pagka-Diyos ni Kristo o miila sa iyang doktrina kining gingon nga this association calls itself Christian, a term that is a noun is a person who believes in Christ and gigon po dahil and also believes in the doctrines of Jesus Christ and accept His divinity. Nagid tay basyanan ini. Mauni siya ang dictionary nga gitawag the New Lexicon Webster Dictionary, Volume 1, page 176, gingon kini. A Christian is a person who believes in the doctrines of Christ. Sa page 175 no, ang ibasa. A Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Nga sa ito pang kining Christian, or Kristohanon, o sa katao nga nagatuo sa pagtulunan o doktrina ni Hesus Kristo og mila og bidawat sa iyang pagkadiyos. Busa wa mi masayop mga mahal nga tigpaminaw nganong nagpatawag ni Christian tungod kay ang pagtulunan sa PBC mituo og miila mituo sa doktrina, maila sa doktrina ug mituo sa pagkadiyos sa atong Ginoong Kristo. Mao kana ang matod. Karon Brad Jasaan, tungod kay niya naman ta sa dapit sa Espiritu Santo, kining Espiritu Santo mamuning kapuli sa atong Ginoong Kristo. O niya unsa ka gipahayag sa Biblia nga may tungod sa Espiritu Santo kinibay mo pasilingog gyud sa atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia. Basahon ta lang ang Biblia, Brad Ronnie. Sumala sa Juan kapitulo 14, 15. versikulo Juan kapitulo 15 o iyahang versikulo 26. 26. 26. 26. Ingon ka na dinhi sa Biblia. Apan inig-abot unya sa manlalaban mo man ang Espiritu Santo. Ang akong ipadala matud pa ni Kristo kaninyo gikan sa amahan, ang Espiritu sa kamaturan nga magagikan sa amahan kini siya mao ang maghimog pagpanghimatuod mahitungod kanako. So, klaro kayo Brad Ronnie nga ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan matud pa sa atong Ginoong Kristo magahimog pagpanghimatuod may tungod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mao kana nga sa pag-abot ni Master katumanan sa Espiritu Santo dunay gipahayag nga dunay pagahimuon nga pagpanghimatuod pagpanghimatud-an ang atong Ginoong Hesus Kristo. Hain pa sa Biblia Brad Cesar nga ang Espiritu Santo magahimog gyud sa pagpanghimatud sa kang Kristo
sumala sa pagpahayag sa Biblia. Ipadayon talang pagbasa, maugapon ang Juan sa iyahang kapitulo 16, versikulo 13 o 14, nag-ingon. Inig-abot sa Espiritu sa kamaturan, mao ni Espiritu Santo, kini siya mao ang magtultol kaninyong ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti siyang kikulingong pagbulutan hinuno ang iyang madungog, maong iyang igasulti, ug ang mga butang umalabot, iyang gatugan kaninyo. Siya magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butangan iya kanako, matod pa ni Kristo. Ang unya matod pa dinhi atoy padayon ug iya igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginakuptan sa amahan kini ako matod pa ni Kristo. Mao manggani nga ingon ko nga siya magakuha sa mga butangan ni akanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Sa pa, sa dugang pa doon nga ang tanang mga butang di ay nga tuwa kang Kristo, pagkakuha uday kana sa Espiritu Santo, sumala sa ato nabasa sa Biblia. Okay. So ahin pagid ang dugang pagbayag sa Biblia, Brad Mario, nga gawas ang Espiritu Santo magakuha sa mga butang nga naa kang Kristo. Unya matod pa magapasilungog kini kang Kristo ang Espiritu Santo. Unya mao mo gingon nga umatag pod og pagpahinumdom og kini magpasidungog hain pa sa Biblia, Brad Mario, kini bang Espiritu Santo dugang pagpahayag sa Biblia mao gyud ang magatudlo sa tanang butang og magapahinumdom sa tanang nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa pagpahayag, Brad, mga los, Rune, gingon sa Juan sa iyang kapitulo 14, versikulo 25-26, gingon din sa pagpahayag, kini mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo, matud pa ni Kristo. Apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ikapadala sa amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo, mo sumala sa pagpahayag, Brad Rone. Busa mao ni ang mga pagpahayag nga gibasa ta sa Biblia, mga higalag mga kaigsunan, nga ang Espiritu Santo mopasidungog sa atong Ginoong Kristo, magapahinumdom sa gisulti ni Kristo, unya mopasidungog kang Kristo. Sa unsang paagi ba nga mapasidunggan si Kristo, mga mahal nga tigpaminaw, nga ang mopasidungog mao na ang mga tao nga nagawali na sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Pasidunggan at namo nga ilhon ang atong Ginoong Kristo kay mao man kana ang usa nga gihatag nga definition sa pagpatawag namog Christian o Kristohanon, kay mituo kami sa doktrina, mila kami sa doktrina ug mituo sa pagka-Dios. Sa Biblia ba, Brad Cesar, matuod ba gyud nga mabasa nato sa Biblia ug mo atong gibasihan nganong nagdios ta sa atong Ginoong Kristo, isip mao po ni ang atong pagpasidungog, mabasa ba gyud litra por litra nga ang atong Ginoong Kristo Dios? Oo. Basahon ko ang usa ka Biblia nga gitawag og mayong balita nga kini basahon kini sa Katoliko o mga Protestante. Giingon kana dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18, giingon kana sa pagpahayag. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak sa Dios nga pinangga kayo sa mahan maoy nagpaila kaniya. Ato nakita dadron nga si Kristo gitawag sa anak sa Dios, so wala sa atong nabasa sa Biblia. Og sa pagpatin-aw bagid, Brad Cesar, giyon ko anak nga Dios. Og balihon man Dios nga anak. O anak nga Dios o Dios anak. Hain pa ang pagpahayag sa Biblia nga atong Ginoong Kristo, nabasa gyud nga Dios anak, unya kini siya kauban sa man muning nasaypan sa ubang pagtulunan nga usahon lagi nila sa pag-ila, mga mahal nga tigpaminaw nga Brad Mario, pabor naman mo ang Biblia ang pulong sa Dios nga dukang pagpriba nga atong Ginoong Kristo Dios ug kini kauban gyud kini siya sa amahan, busa nasaypan nga ilang ingnon nga ang amahan og si Kristo usa ra persona ngano kay sa pagpahayag sa tinun-an ni Kristo nga si apostol nga si Juan, kini si Kristo nga gitawag Dios anak o anak nga Dios, kauban kini sa amahan. Hain ang dugang priba sa Biblia, Brad Mario, palihag ko pagbasa. Aniya ang dugang priba, Brad Rooney, sa nakasulat sa basahon sa ang pulong sa Dios nga Biblia giingon din sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 18 giingon din sa pagpahayag atong matagad mga kaigsunan. Okay. Giingon din sa pagpahayag. Gingon,
wala gay tao nga nakakita sa Dios nga amahan, apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios nga kauban kanunay sa amahan. Klaro kayo, gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios, mo na nga itong Ginoong Jesucristo, nga kauban kanunay sa amahan. Kana diyan kauban kanunay. Mao rin ang persona ang amahan ng Jesucristo, busa nasayit pa nila kana. Unya kini Juan Kapitulo 1, versikulo 1, 2, kama 14, kama 18, dili in taong kini maong amahan nga siya ba ang nagpakatao. Kay kini siya, gitawag sa sinundag pulong, mao gini nga itong Ginoong Kristo nga nagpakatao. Unya, kanang gingog kauban kanunay, companion kana sa English basahon. Yaman tayo the Living Bible, nga Biblia, basahon ako, John chapter 1, verse 1 and 2, kama 14, kama 18. Before anything else existed, there was Christ with God. He was always been alive and is himself God. Sa 14, gingon dayon, and Christ became a human being and lived here on earth among us and was full of loving forgiveness and truth. So katong gingon nga there was Christ, gingon before anything else there was Christ, mamuning pulong, yan sirang Kristo, nagpakatao kini siya. Sa 18, no one has ever actually seen God, but of course his only Son has, for he is the companion of the Father and has told us all about him. Busa, companion, kauban, ang atong Ginoong Jesucristo, kauban siya sa man. Dili kay si Kristo, kung man nga siya ba, o sarap persona. Busa, ingon niya na, mga kaigsunan, ang atong pagpatinaw ning atong kapanahonan, nga sa ilang pangingon pantalya daw na patawag ni Christian, o saka nasayop sila ni ana tungod kay dili pantalya, tungod kay ang among pagpatawag og Kristohanon makatarunganon, tungod kay gihatag nga definition sa Christian or Kristohanon, o sa katawo nga mituo og miila sa doktrina og mituo sa pagka-Dios. Unya nganong sa PBCM gidala ang ngalan sa nasod Philippine Benevolent Christian Missionaries tungod kay dili kini bago, tungod kay sa panahon sa kanghiuba ang katawan pod niya nga iyang gitukod gitawag pod og Israel. Bukod ang among magtutudlo kay di naman sa Pilipinas bulutaw ang mga tawo nga magwali sa balita sa Espiritu Santo, gidala pod ang ngalan sa nasod nga Pilipinas o gitawag big Christian tungod kay mituo kami sa pagka-Dios ni Kristo, mupasidungog kami sa atong Ginoong Jesucristo, sumala sa tudlo sa Espiritu Santo nga among gipailang katumanan ang among magtutudlo Master Tomas D. Daghang paunta ang atong i-explicar pero sa amo na pupos man atong oras, hindi lang gyapon ninyo kami sa pagpaminaw aron nga amo pang mahihatag ang mga kamatuoran diha kaninyo. Niabot naman ang oras, ang ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Senior ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong isang evangelista brother Juan Danilo Mangalos, inuman sa kauban ng mga evangelista o ministro. Ingon sa si Mario Chavez. O kinusab si Brother Cesar Pateo, ingon na lamang, salamat sa inyong pagsunod kanamo ug sundan lamang kami din sa mga istasyonan sa DXKO matag Domingo sa alas 12 ngadto sa launan. Salamat sa inyong pagpatalingog. Bye-bye.